Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Pakis nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. BG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, BG Party List, tingog na to sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, BG Party List, Bisaya Q, tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108, ipupog na to sa Visayas, all the projects. Madayaw, maradyaw, maayong hapon, mga ka-BG! Welcome na sa dinis sa itong Sabado edition sa BG Dibugyot. Sa mga kaigsunan na to sa entero kalibutan, Luzon, Visayas, Mindanao, lakip na saan sa itong mga overseas Filipino workers. Maayong hapon sa tanan. Mga ka-BG, 9 days na lang, no? 9 days! 9 na lang katulog, eleksyon na yun. Kung saan predictable ang panahon. Kainit kadugay sa pagulan-ulan, ang dunay pagulan-ulan, doon na po init sa laing lugar, doon na ulan-ulan na po dismikas. Mo po na sa atong umaabot nga Mayo 9 tuwing 2022 ang atong eleksyon. Very, very unpredictable. Nakaandam na pasad ang atong mga listahan sa atong pangbutaran o kung wapa, maminaw, mananaw, mag-relax. Maki-inspire usad sa aton na itong mga good vibes dito sa BG Dibugyot. Oh, ako pagyapon ang inyong BG, babaerong good boy, BG Ian Huerbana, nga makatod og serbisyo publiko, inspirasyon, good vibes, o dagan pag-uban. Dili lang sa BG Dibugyot. O inyo po sa mapaminawan kita karon sa mga RMN stations nationwide. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXPC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMB 648 RMN Malaybalay. O makita usad kita sa RMN social media platforms, Bisaya yung Facebook page, o Bisaya yung Surigao del Norte Facebook page. Sa mga gustong mulambigin sa itong programa, like, share, comment, o inyong share po tayo na, ang importante inyong ma-share na mga ka-BG. Text po ta sa atong inyong mga pangalan ng address sa atong hotline 0908-850-1364 para sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Bisaya Cute! Bisaya Cute! Bisaya Cute! O mga ka-BG, sugdan na to ang mga balita. Take it away, BGJ. Gipangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang inaugurasyon sa world-class Cebu-Cordova Link Expressway sa nahitabong ribbon cutting ceremony sa CCLEX Toll Plaza niadtong Abril 27. Sa nahitabong ribbon cutting, imbis nga gunting ang gamiton, kay giagiyag kinig presidential vehicle sa tunga sa tulay, isip simbolo sa expressway para sa mga motorista. People of Cebu and the Philippines, your Cebu-Cordova Link Expressway. Sa nihimo pagigpulong sa Pangulo, gipanimbayan niini ang mga organisasyon o mga lokal nga pagagamhanan nga nakiglambigit sa ilang oras aron makumpleto ang naasoy nga proyekto. I congratulate Metro Pacific Tollways Corporation, Cebu-Cordova Link Expressway Corporation, the local government units of Cebu City and Cordova on the completion of this new iconic landmark despite the challenges brought about by the so many problems, the pandemic and death. Ang 8.9 km CCLEX na nagkonekta sa Cebu City ug munisipalidad sa Cordova kay gibanabanang magserbisyo sa 50,000 ka motorista kada adlaw. Nahimong emosyonal na po ang presidente sa iyang pagigpulong sa haduol nga pagtapos sa iyang termino. There are there's a time to kill and a time to stop, because you are not supposed to be doing it. Yeah, there's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to, the sky, the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte.
from Danau, Cebu. Ang national elections kay may tabo sa Mayo 9, 2022, Lunes, kung diin magpili ang katawan sa ika-17 nga Pangulo sa Pilipinas. Giaprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang balaod nga gikatak ng maghatag sa monetary compensation sa mga nahimong biktima sa Marawi Siege niadtong tuig 2017. Base sa Republic Act No. 11696, magbuhat kining Marawi Compensation Board o MCB nga malambigit sa usa ka chairperson ug 8 ka miyembro. Nakabutang pud sa balaod nga ang compensation kay tax-free para sa mga qualified claimants nga nawadag mga kabtangan tungod sa Marawi Siege. Ang paghatag sa monetary compensation kay makadawat gawas sa 30 ka adlaw human maaprubahan sa Marawi Compensation Board ang isa ka claim. Gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11699 o ang balaod na nagdeklara sa adlaw sa Agosto 30 isip National Press Freedom Day. Aron masiguro ang saktong pag-obserba sa National Press Freedom Day, hinigiisip nga working holiday kung diin tanan nga public and private sector kay gipaabot magbuhat og ilang kaugalingong selebrasyon. Nakabutang sa balaod, gitaasan ini ang Department of Education, Commission on Higher Education ug TESDA nga siguraduhong matudlo sa mga eskwelahan ang proteksyon sa tanan nga magsisibya. Ang Republic Act No. 11699 nga gipirmahan niadtong Abril 13 kay gibuhat alang pag-ila kang Marcelo H. Del Pilar, ang amahan sa Philippine journalism. Padayon ang paglibot sa Duterte Legacy Caravan sa probinsya sa Cebu sa pagbisita niini sa mga lungsod sa Konsolasyon, San Remigio ug Toledo nga gipangunahan sa Presidential Communications Operations Office kauban ng nagkadayang ahensya sa gobyerno. Daghan sa mga residente ang nagpaabot sa pasalamat sa mga programang gihatag sa Administrasyong Duterte sa ilang probinsya, sama na lamang sa Build Program, kalahi CIDSS, Sustainable Livelihood Program, NTF-ELCAC ug daghan pang uban. Giselebrar pod sa Department of Social Welfare and Development ug TESDA ang ceremonial payouts ug pagpasidungog sa scholarship grants sa mga benepisyaryo sa nasoy nga lugar. Pipila niini ang nakadawat sa 1,500 pesos ubos sa Social Pension Program ug 3,000 pesos pod isip allowance para sa mga TESDA scholars. Nagpasalamat pod ang mga mayor sa Toledo City, San Remigio ug Konsolasyon sa gobyerno sa dagkong proyektong nadawat sa ilang mga lungsod, sama na lamang sa free tuition law, malasakit center ug housing programs. Daghang salamat BGJ og sa atong pagbalik. Aduna na po'y makahinabi ang atong kauban nga si PG Aljo para sa atong PG Boto Gyud. Tutok lang mga higala, mabalik na ta. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list bag-ong generation. Ang among party list Bisaya Gyud. BG Party List Bisaya Gyud 108 sa balota. Mga higala kong Surigao noon, ako ang Ijo Kababayan Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar. Muhangjo ako sa Ijo na ato suportahan ang ako asawa na si Ate Aleli Andanar. Number 1 nominee si Ja sa Bisaya Gyud, BG Party List 108 para sa dugang na serbisyo o kalambuan sa ato lalawigan. Iboto ang BG Party List 108 sa balota. Salamat Karadyaw. Please support BG Party List 108. They will continue the advocacy of the NTF-ELCAC and provide basic goods for the poor. Daghang salamat. BG Party List 108 sa balota. Welcome back mga higala din sa BG Bibogyod. Kini ang inyong ka-BG Babaerong Good Boy, BG Ian Werbana. O mga ka-BG, ikatulong sa badon na nato ni nga nagatod kitang mga impormasyon kabahin sa nagkatuol nga national o local election. Sa Mayo 9 nagit kini mga ka-BG, no? 9 days, no? Dunay 9 days na lang kaadlaw. O ang mga tingog ninyo nga gamit ang pagbutar ang madunggan karong hapon usan makauban na po pauban na po na to ang atong Bisayang gwapo nga si Aljo Bendio para sa Boto Gyud. O ang iyang makahinabi mao si Attorney Jerome Brillantes, Acting Election Supervisor sa COMELEC Cebu Province. Take it away, PG Aljo. Mga ka-BG, mananaw kita, maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon. Aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, Boto Gyud. Boto Gyud sa BG. Sa BG, Bibo Gyud.
Mga ka-BG, kumusta kamong tanan? 9 days na lang, eleksyon na. Andam na ba mo? Inyong mga listahan, andam na ba? Inyong mga kodigo? Sa mga kandidatong inyong iboto? Nasayod na ba mo sa proseso sa pagbutar karong new normal? Niadto milabang Sabado, nakauban nato si Attorney Geraldine Samson, ang Acting Regional Director sa Caraga Region. Karon na po atong makauban si Attorney Jerome Brillantes, ang Acting Election Supervisor sa COMELEC Cebu Province. Mayang hapon, Attorney Jerome. This is Aljo Bendijo, sir. Mayang hapon, Aljo Bendijo. Mayang hapon sa mga listeners. Apo. Attorney Jerome, with the Cebu Province as number 1 in voter population nationwide, na dunay mukabat nga 3 milyong butante. Kumusta na ang pagpangandam sa Cebu COMELEC, Attorney? Yes, 100% ready na for the D-Day for May 9, 2022 election. In fact, today, nag-deliver na tayo sa itong mga official ballots na para ito gamiton sa May 9, 2022 elections. Lakbitan po nato, Attorney, sa mga dapat nga timan-an, no, na mga instruction sa mga voters nato during election day. Unsa ang kinahanglan o pwedeng dalhon sa mga botante samtang sila gabutar? Pwede ba magda silang listahan silang kaning mga kandidatong ilang iboto? Anong kodigo tawag ani, Attorney? Yes, pwede kaya dyan, no? Mag-lista sa daan, no? Sa karoon din sila makalimot. In fact, yesterday, nag-exercise ato ang absentee voting. Ako mismo ganit, nakalimot ko sa kuhang mga kinsa akong gustong butaran, no? So, mas encourage ko sa mga atong mga botante na mag-prepare sila, no? Gamay note para hindi sila makalimot, no? Kung kinsa ilang gusto na pabutaran o kinsa ilang gusto na gamit ng leader. Kanya. Oo. Available na ba ang voters assistance desk sa tanan nga voting precincts? Kining special lane para sa mga senior ug dunay mga kapansanan, mga PWDs? Yes, Anjo, no, prepared na nga tanan, nang in-place na tanan, no? Karong May 9, ang lagi ang mga tamuhan ng mga butante na mga tulang ko, just in case wala sila ka-prepare na asa sila na kusinto na butante. Attorney Jerome, kini tuod ang maupay pag-release nga voter verification link sa COMELEC. Doon na bay o doon na may mga nagka-error o di ba gagawas nga na ay mga kapareho silang mga pangalan? Unsa may dapat nila buhaton? Aljo, mas pangayo pa kasi pagpapag manggigli ito ang paano kanini virtual na pag-assistant sa pag-processing finder. Ang tayo siguro nga early as today, ma-authorize lang kinahinay sa lahang mga sa mga COMELEC offices natin not to verify kung asa din sila mga presinto. Tapos hindi perfect ang ato processing finder. Any type of violence or violations during the election, kining andam ba ang atong kapulisan sa tibok probinsya Cebu? Adyo, one thing na itong preparar, no, ang presensya dahil sa ito ang mga kapulisan sa army, sa every polling process. They're based, they're ready not to file complaint just in case of any violation that committed or will be committed during the election. Okay. Dini na punta sa nagka-quarantine tungod na nagpositibo sa COVID-19 sa adlaw sa eleksyon. O kato mga nagpositibo sa COVID-19 yun, no? Attorney, unsaon nila pagboto? Makabotar ba sila ni ini, Attorney? Kung the question na is the DOJ, no? Kung pag-auson ba sila sa ilahang balay, sa ilahang quarantinan. No? Pero for us, katulang taas-taas, no, sa during sa May 9, kubukuan mo sa temperature na 37.5 na indication na yung mga kaming symptoms sa COVID. Ako sa ibutang sa isolation property, isolation facilities,
And then naaya tayo assistance, naaya to ang ikuha anak nga mo assist nila para pagkuha sa mga balita dito sa ilang presinto where they are being registered, and then dito na sila mabutang sa ilahang ang isolation facility. Okay, so kining naka-quarantine, murag imposible na mo boto, makabotar. Pero kaning mong giingon nimo ganina, pag makabutante nga nang musulod sa presinto na makita na simptomas, makaboto gyapon. Yes, na simptomas makaboto. Oh. Okay. Kining hapit na gyud ng May 9 elections sa Attorney Jerome, no? Kining makaingon ba nga andam na gyud ang Cebu province sa national elections? Unsa pay mga challenges nga inyong na sinapi na inyong kinahanglan pang ayuson inyong mga na-encounter, Attorney Jerome? As ba karon job na ready ta no sa ang kaming atong preparation, all things are in place. Ato lang paano na peace and order. So hopefully we can maintain the peace and order just sa Cebu province for us, for the people to freely go and exercise their right subjects. Mensahe na lang og mga painumdom, Attorney, sa atong mga butante sa Cebu province. Go ahead. Yes, I'm very thankful na sa mga taga-Cebuanon sa ilahang suporta sa COMELEC. Now, I do hope that we can maintain the peace and order for you, no, para rin sa inyo ha. And please exercise your vote wisely. Be early sa ato ang sa inyong presinto, considering that our we expected kadaghan-daghan yun ang atong mga botante karon, and then the protocols na itong paghinon so baka ilatal gamay no, sa proseso sa atong eleksyon. So I do hope na that we will be welcome early sa May 9, 2022. Okay. Daghang kay salamat kanimo, Attorney Jerome Brillantes, ang Acting Election Supervisor ng COMELEC Cebu Province. Amping mo din, Attorney. Mga ka-BG, kining sa susunod na Sabado, lahing rehon na pod ug probinsya ang atong gitawag aning ipalambigit dinhi sa BG Botogyud sa Bibugyud. Okay? Ako pagyapon inyong alagad, ang inyong ka-Bisaya nga medyo gapuhon, ka-BG, inyong higalas kanginan Aljo Bendio. Back to you, ka-BG babaerong good boy Ian Huervana. Mga ka-BG, mananaw kita, maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon. Aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, Botog Yun. Botog Yun sa BG. Sa BG, Bibog Yun. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa balota. Yun ang sabi nila. Sa di pa sumisikat ay palubog na ang araw ng aking pangarap. Nang bumangon dahil hilain lang din pababa.
marunong makisama at iaangat ka rin tulad nila. Tila wala. Ako ang mananayaw na limitado lang ang galaw, kasi gaya-gaya raw, tama na raw. Ako ang manunulat na hirap magpahayag, kasi baliw lang daw ang maniniwala. Ako ang muntik ng magkampiyon, ngunit kapos pa rin ngayon, kasi mahina raw, kulang pa raw. Ako ay ako ngayon dahil sa sabi nila, dahil yun ang sabi nila. Bato sa langit, ba't kaming palipad pa lang ang nadadagit nyo? Sana wag naman, oh. Hirap ng umahon sa lalim ng aming nilalagpakan. May puso bang marunong unawa at mag-aabot kamay dun sa iba? Tila wala. Mga ka-BG, nadunggan ninyo ang usa ka inspiring original Bisaya music on OBM nga gi-compose gikanta ni Benmark Mercado. Madumduman ninyo mga ka-BG nga gipanuusan namo sa inyo ang Bingi Bulag Pipi nga nag-champion sa pagbuhay lang nga Minpop tuig 2022. Si Benmark Mercado po ang original nga kompositor niini. Karong hapon ilailaw sa nato ang atong Bisaya Pride dikan sa Davao City nga si Benmark Mercado. Mayong hapon, Benmark. Mahayong hapon po, diyan. Oy, may gabi po dahil kanimo karon doon. Magkakaroon sa unsa nang location nimo no? Unsa ka nga nasod karon tuod, Ben? Sa New Zealand. Na ako sa New Zealand. So hapon man ta karon dire mga 4:30 diha unsa oras man dia sa imo? Mga alas 8 na no? Sa gabi, may gabi din diha. 8:30. Yes, may gabi is. Ito, Ben, first of all, congratulations na sa pagkadaog usad sa Bingi Bulag Pipi sa Minpop 2022. Unsa ang nahimong inspirasyon nimo para masulat ni nga kanta o gituyo bang acapella gyud ang ariglo niini nga music, Ben? Salamat kayo, bali. Nahimo na akong inspirasyon ng mga taong niagi sa pagdaog-daog. So bata man o tigulang. So dagan kayo kung nabalitaan na na-depress, na suicide tungod sa bullying. So I think kailangan siya pagtagad. So ang akong gibuhat, nagbuhat ko og kanta. So ang areglo, bali idea siya sa producer, tapos na-agrihan lang na tanan. So nahimo siyang acapella. So Ben, nailhan ka naman po sa local music industry no nga bago pa nakadaog ang entry nimo sa Minpop 2022. Kaganina tuod kay nabati nato ang isa sa mga original songs nimo, ang Alimango. Can you share to us also kung unsa ang istorya behind kani nga kanta nga Alimango? Okay, so bali mostly sa ako mga songs all about social issues. No? So basically ang Alimango isa na siya sa mga greatest cancer mentality issue sa ato mga Pinoy and sa atong society, which is katong crab mentality. So gibuhat na ako. Yes. So gibuhat na ako ang song para ma-aware ang mga kahigalaan nato na ang crab mentality kay dili maayo sa society. Dili gid maayo no, labi na usa na po ni di man lang ni sa ingon nga sa Pinoy culture, but it's everywhere in the world nga kung naay maglagi magkasenso naagi mga ubang tao nga i-pull down gyud no mamana ang crab mentality. Kay sulod ning Alimango sa usa ka planggana magsikiyahay man ni sila saka no without thinking. Paupas, pabirahay yun, binirahay, paubos, kinsay magkauna. Mana na Ben, Benmark, catchy po ng imong mga songs, no? Nga, very inspiring ni kayo. Isulti po sa mga kung unsa ang mga gikabisihan po ni Benmark, o unsa ba nga profesyon nimo aside sa ikaw, isip po sa ka singer o composer. Napabakailaan gikabisihan pa nimo, Benmark?
So sa karon currently working ko diri sa New Zealand sa healthcare industry diri. Pero plano ko mag-eskwela balik para mapadayon na ako ang career dira sa Pilipinas before na data center engineer. Since ikaw nga usa ka OFW diha nga nagtrabaho sa New Zealand, kumusta man po din inyong adjustment diha? Mas na-inspire ka ba nga mag-grow as a music scene? Actually, na-inspire pero mas more ko na challenge bitaw sa music scene diri kay wala kayo'y Pinoy na nag-emerge sa music scene, then lisod pud mag-adjust sa ilahang demand o unsa ilahang mga preference bitaw sa music. So muna nahimo siyang challenge ako na pag makasulod ko diri malay nimo no mag-click. Ito no? Pero mas dako kon lagyan sa nang imong kuan pod kitaon sa isip healthcare no, sa labi na sa gawas nga nasod New Zealand pa gyud. Medyo okay sa nakita diya, di ba? Sa mga kasupay sa inyong music Benmark, unsa man, what's next? What's next for Benmark? So abangan ninyo na ako yung mga upcoming release this year. In fact, na ako upcoming release karong May. So moto abangan lang ninyo na ako yung mga i-post na final release date sa ako ang FB page. Okay, so Benmark, unsa pa pod imong mga social media accounts or music platform baka nga pwede ta natong i-follow? You can follow me on my Facebook page, which is Benmark lang yung search, Benmark. And then bali it's new page na ko na siya, kinawala ang ako ang access sa daan ako na page. And then natanggal ko. So if you're vacant, you can follow me there for updates, and you can also follow me on Spotify and YouTube. Search lang ninyo Benmark Mercado. So Spotify lang ginato na i-search si Benmark Mercado. So Ben, unsa man imong tambag pod og mga mensahe nimo sa mga gustong magsugod sa karera nila sa larangan sa musika? Go. Okay, so for me, always be yourself lang gyud. Always open lang gyud sa mga new learnings because it's a matter of gathering knowledge lang gyud every day and putting them into practice. So as long as naagi isa na willing maminaw sa imuha, isa ka tao lang, basta mo witness siya sa imo maminaw, wala kay rason para mo undang. Wow. Padayon lang yun. Indot kasi katalan, Ben! Daghang kay salamat, Benmark Mercado, ang atong original Bisaya Music Featured Artist of the Week. Thank you so much, Ben! Acting mo niya sa New Zealand. Bye-bye, thank you. And mga ka-BJ, atong nakauban si Benmark from Davao City o Pusasya, ka healthcare worker sa New Zealand. Wow, kita mo na, no? Universal ang atong music. It speaks different language and the melody. So can you the melody can make you inspired maski luyo sa mga kalisod sa kinabuhi. Bisaya Gyud! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Basic goods at dekalidad na serbisyo para sa Bisaya at sa buong bansa. Mapapabilis ang bigay ng mga ayuda. Yan ang mga siguradong tututukan ng BG Party List. Basic lang, pagkain, edukasyon, pabahay, trabaho na siguradong magbibigay ginhawa at mag-aangat sa buhay ng mga Bisaya at ng buong bansa. Kaya sa Balota, i-shade ang BG 108. Please support BG Party List 108. BG Party List, atin to. Bisaya Gyud! Mga ka-BG, panayon niya pa na itong mga pasiyaw o makalingaw nga funny video sa internet. Mga BG Bibugyon videos nga sure shot makalingaw nga kayong sigurado nga muhatag na itong kalingawan o good vibes. Atong TikTok video number 1. Atong second nominee, well lain si Atty. Nico Clavado. Sa iyang TikTok mo na atong video number 1. Enter the air. Buanga gyud! 20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck.
Guya, kaya atong si Kanomini, no? Si Atty. Nico Clavano, ang binatong musayaw o TikTok. Musayaw sa TikTok, di ba na? Iya mo nag-isirang pintahan. Nagpalaban sa pintahan nga na BG, nagpalaban sa BG Party List 108 Qatar. Yan po na itong video number 2. Wow, siya rin po no? Atong second nominee, wala ang gwapo yapon, bisayang gwapo BG. Si Atty. Nico Clavano yapon sa atong video number 2. Enter the air. Buangag yun. Buangag yun. Buangag yun. Action. I see you looking at my PIC. Tenga, chonda tenga, babakito, chachi. Zoom in, zoom out, okay. Zoom in, zoom out, okay. Zoom in, zoom out, okay. Baby, 확하게 확대 확실하게 out. What? Grabe ba eh, 3 points. Woo! Shot pa yun. Dito sa lagba, no? Muna nakashoot pag sa Atty. Nico Clavano. Muna na iti mailhan. Muna yung dako kaya nga indicator, no? Indication ka na siya. Nga, mudaw kitang BG. Sure na yan ang mudaw kitang BG Party List 108 sa Mayo 9. Kaya nakashoot pa, no? Grabe, no? Effortless kayong pag-shoot sa atong TikTok video number 2. Gikan sa atong second nominee, si Atty. Nico Clavano. Thank you very much. Sir, Atty. Guapo. Ay, lain. Atong ka-BG. Hindi lang sa BG Party List 108. O mga kabidi, mga videos ino nasaksiyan, no? Pang pag-good vibes ang niya. Makalingaw sigit kayo, no? Makalingaw gid kayo itong mga videos karon nga Sabado. Sa musunod na po nga panahon, basin inyo na ang mga funny videos ang ato fifth picture. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Ang akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Basic goods at dekalidad na serbisyo para sa Bisaya at sa buong bansa. Mapapabilis ang bigay ng mga ayuda. Yan ang mga siguradong tututukan ng BG Party List. Basic lang, pagkain, edukasyon, pabahay, trabaho na siguradong magbibigay ginhawa at mag-aangat sa buhay ng mga Bisaya at ng buong bansa. Kaya sa Balota, i-shade ang BG 108. Please support BG Party List 108. BG Party List, atin to. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, wala kita ikong oras sa panahon, no? Dili na sa natapos ang programa ang kanunay. Andam mo tabang sa atong mga kabiji. Dili lang sa BG Bibog yun. Makita-kita na po ta sunod Sabado. Dili, malive mo sa tamadong kang karon sa DCXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao o DXMB 648 RMN Malibalay. Makita usad kita sa social media platform sa RMN Facebook o Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud page o ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram Bisaya Gyud. Subscribe, share, comment sa atong YouTube channel usad ng Bisaya Gyud. Pwede ta mo contact sa atong hotline sa Bisaya Gyud. Ang atong hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469 para sa Globe. Ako, ang inyong igsoon, PG, babaerong good boy, PG Ian Wermana, amping, ampo, pirme, o ambit kita, o sa'y manubra sa ato. O magkita-kita ng matag-usap din lang sa BG Bibog yun, mga ka-BG. Ato sa sunod panahon, bye! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, isuat Gyud. BG Party List, tingog na to sa Kongreso. BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, isuat Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud. Tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa Balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the projects we dreamed of. Trabaho pag-asenso para sa tanan. This is our goal and our advocacy. Mga Bisaya ato agyud kini. BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, isuat Gyud. BG Party List,
Tingog na to sa Kongreso, PG Party List. Bisaya gyud, balot 108, isuwat gyud, PG Party List. Bisaya gyud, hinhinang na, irepresentahan kita og mga batan-on nga leader. Sila ang atong manlalaban, there our voice cause they care. Kalinaw ang pag-umad sa mga Bisaya, let's all unite aron madungog kita. Kini ang atong party list, vote 108 na. PG Party List, Bisaya gyud, balot 108, isuwat gyud, PG Party List. Tingog na to sa Kongreso, PG Party List. Bisaya gyud, balot 108, isuwat gyud, PG Party List. Bisaya gyud, dinhina ta, PG Party List, dinhina ta. PG Party List, dinhina ta. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!